Bisan kung optional na pagsulo og face mask apan padayon awhag sa kaparian sa simbahan sa Santa Teresa de Avila ang pagsulo og face mask sulod sa simbahan. Adunay live report si Fem Marie Dumabog. Fem. Yes lang, giawag ang pagsulog og face mask ugma sa bisperas ug sa Sabado atol sa dakong kapistahan kay gipaabot ang pagdasok sa daghang mga deboto human nga sa sud sa 2 ka tuig gilimitahan ang mga kalihukan sa simbahan tungod sa COVID-19. Gipahinumduman ni Father Alan Trinidad sakop sa team ministry sa Santa Teresa de Avila Parish ang mga deboto nga padayon paggihapong gipatuman ang pagsulob og face mask sa sud sa simbahan ilabi na nga magdasok ang mga manimbahay. Limpyohan usab og i-disinfect ang simbahan sa dili pa magsugod ug sa matag human sa santos nga misa. Bisan tuod og kana bitong itugtad na ta nga to gather in public, no? Pero we know nga ang balita nga still na ay COVID, no? Nya plus pag yun increasing ang number of cases, COVID cases, no? So mauna nga strict yun sa atong implementation sa the church nga ato lang mag face mask lang yun ta. Usa sa nabisi na karon sa pag-adorno sa simbahan si Talisay City Budget Officer Edgar Mabunay nga sud na sa 22 ka tuig nga gihimo niya kini nga panaad. Emosyonal nga miasoy si Mabunay nga si Santa Teresa de Avila nakahatag og daghang milagro sa iyang kinabuhi. Milagrosa. Gaan kag ako ni week personally ni week man ko the other month. Yan nangayo gyud ko niya nga give me a stronger and strength sa trabaho kay nakaagib ako mga challenge nga years sa akong panabaho na ombudsman ko na pero ang tanan maayo gyud ang resulta. Ang nasinating milagro ning usa ka deboto maoy nakadasig usab kaniya nga voluntaryong tighan-ay sa mga buwak sud na sa kapin 20 ka tuig. Kung giyon sa Ginoo Jud kung imo ko kwaon unsa naman ang simbahan na kinahanglan pa man ako natabangan ko ni Santa Teresa o sa tanang mga santos kay ninawag ko nila tabangan ko ninyo. Ganihang udto gihimo ang traslasyon alang na sa pagpangandam sa fluvial procession ugma sa buntag. Kung dili may ang panahon ugma atol unta sa fluvial procession, matod ni Trinidad, ila na lang sundon ugma ang ruta sa foot procession pabalik sa simbahan. Samtang mipasidaan si Joy Tumula, kapango sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o City TODA sa mga motorista nga planuhon ang ilang biyahe tungod kay siradaan sa trapiko ang Cebu South Coastal Road at tubangan sa City Hall padung sa eskina sa San Isidro alang sa Halad Inasal Street Dancing. Sugdan sa pagpasira ang maong Cebu South Coastal Lane habig sa lane nga padung sa Northern Cebu sugod sa alas 12 sa udto hangtod na sa alas 3 sa hapon samtang gipaabot usab ang pagbara sa trapiko diha sa mga sudlunon nga daan sa Barangay Poblasyon sa alas 5 sa hapon ugma atol sa pagayon nga foot procession. Daghang salamat Fem Marie Dumabog.